Ang sentro sa pangutana sa magtutudlo sa balaod, although ang iyahang motibo mao ang pagbitik, kung eksakto ba ang itubag ni Kristo. Pero ang iyang pangutana, valid o pwedeng magamit nato. Ang iyang pangutana, unsa may akong buhaton aron ko malangit. Mamana yung ipasabot, ane? Na makabatdawat sa kinabuhin dayon. Unsa may akong buhaton aron ko malangit. Imbis mo tubag si Kristo, ipangutana niya, unsa man dayon balaod. Diyon sa manini mo pagsabot. May po siya mutubag kay bright ba siya. Higugmaa ang Diyos labaw sa tanan sa tibok mong kasing-kasing. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Perfect. 100%. Pero ang tubag ni Kristo, lakaw, pugbuhata na, pugmakabatun ka sa kinabuhing walay katapusan. Meaning, ang pamaagi lamang di ay sa pagkabot sa kinabuhin dayon mao ang pagigugma sa Dios nga moya tong gihimo karon dinhi ang pagsimba maoy timaan sa ato pagigugma kaniya pero dili na paigo kinahanglan pud di ay ato ipakita ang atong pagigugma sa atong isig kaingon sama sa atong pagigugma nato na indot na karon. Ang magtutudlo sa balaod kay feel man niyang bright pagyud siya. Ang sunod niya pangutana, igugmaa ang Dios, okay ra. Igugmaa ang isig kaingon, okay ra. Ang iyang pangutana, niya kinsa may akong isig kaingon? Amon eh. May po, may mga pangutana ah. Kay atong maklaro ka na mo yung higugmaa ang imong isig kaingon. Sa in-English pa, love your neighbors. Kung atong i-translate sa Binisaya, higugmaa ang imong silingan. Pero dire, higugmaa ang imong isig kaingon. Take note, isig kaingon o silingan, dunay puro pariha. Kung sa may ipasabot anang isig kaingon o silingan. Kay pangutaan nakin sa may akong silingan, ang tubag ni Kristo, istorya. Dito, iyang pag-istorya, iyang ipakita kung kinsa man kung unsa may definition aning isig katawo o silingan. Sa istorya, naay gibanhigan, naay gibiya ang himalatsyon. No? Unya, dunay duhang, dunay tulong milabay. Ang unang milabay, pare. Ikaduhang milabay, Levita. Kaning Levita, pundok ni sa tribo. Sa karaang testamento, hangtod ni atong padahuna, na nahiabot si Kristo, unya, kaning Levita, they are a tribe of priests. Tribe of priests. So ang pare o ang Levita, ang ilang pinaka-importanting trabaho mao ang paghalad o sakripisyo dito sa templo. Now, pangutana, nga naman yung duha, nga pari mantanig Levita, nga namang sila man hinuon ang milikay o miagi sa daplin, wala man sila mutabang, nga namang wala man sila. Tungod kay sila Levita, tribo sa mga kaparian o ang pari mismo muhalad sa sakripisyo sa balaod ni Moises. Sa balaod sa paghalad sa templo, nag-ingon nga dili kinahanglan o dili dapat maduhigan o dugo ang pari o si kinsaman nga muhalad sa sakripisyo sa templo. Kay kun makahigap kung maduhigan ang pari o ang maghalad o sakripisyo sa templo, maduhigan siya dugo, dili na siya worthy, dili na siya takos mo sa ulog sa sakripisyo. Hinungdan, nga milikli lamang mitanaw ang Levita, ang pari milikay o miagi sa kilid sa daplin. Nga naman, tungod sa ilahang pagtuo nga ma
mamahugaw ang usa ka tawo nga maduhigan sa dugo. Noon, si Kristo ana pasultion, ang importante gyud unta adto ang pagtabang, dili tong pagsakripisyo. Pero gitagaan ni Kristo og mas grabe pa nga usa ka example. Ang ikatulong milabay, usa ka Samarianhon. Ang Samarianhon, giisip na sa mga Hudiyo nga mga rasa sa mga katawhan nga mga unclean, mga mahugaw, kay ang mga Samaritanhon, mga anak ni sila sa intermarriage between Hudiyo ug mga pagano. Ang mga Hudiyo, sila ra manggutong gaisip nga sila ang putli. Ang mga pagano, wala mabilong sa grupo, sa pundok sa mga Hudiyo. So gidili ang pagpakiglambigit ug pagpakahalubilo sa mga pagano. Apan dunay mga Hudiyo ug dunay mga pagano nga nagminyuanay, nanganak, milipang, midaghan ug daghan na silang mga tawo nga gitawag og Samarianhon, sa English Samaritanhon. Kani sila bunga sa mga pagano ug sa Hudiyo nga nagkaminyuanay. Ug dili gidili sa mga Hudiyo nga makighalubilo sa mga Samaritano, sa mga pagano ug sa mga Samaritano. Lagi usbon kay feeling sa mga Hudiyo sila ang mga piniling lungsod sa Dios. Karon kita gaag twist ni Kristo ang istorya nga ang Samaritano nga dili unta angay mutabang ni adto kay Hudiyo man to, dili unta angay, mao na hinuoy ni tabang, mao na hinuoy ni duol, mao'y mihinlo sa iyang samad, midala ni ini ngadto sa usa ka abutanan, unya gipagalam niya ang Samaritano nga dili dapat mutabang, ang pare ug ang Levita nga dapat mutabang, wala noon mutabang. Karon ang pangutan ng Kristo, kay ang pangutan ako ano no, kinsa may akong isigatawo o kinsa may akong silingan? Ang pangutan na, kinsa man sa tulo ang silingan o isigatawo sa biktima? Aptik din mitubag siya. Katong naluoy niya. Ay, si Kristo, correct! Ang naluoy niya, ang mitabang niya. Ipasabot, ang imong tubag sa imong pangutana, mao kini. Kinsa man ang imong silingan o kinsa man ang imong isigatawo, kadto siya nga nanginahanglan sa imong panabang. Sa bisan unsang klaseng panabang, material man, financial man, emotional man, social man, tanan nga mga panginahanglan nga ang imong mga tawo nga sa imong palibot nga dunay panginahanglan nga kinahanglang tabangan, imong silingan. Sige. Istorya ta. Sulod sa inyong panimalay, kinsa man kanila ang mas nanginahanglan sa imong panabang? Imo bang bana? Imo bang mga anak? Imo bang mga igsoon? Kinsa man nila ang mas nanginahanglan sa imong panabang, siya ang imong isigatawo ug siya ang imong silingan. Atong silingan kay kaila ka ani niya o kaila ko ana silingan mi, meaning duol mig balay. Tinuod mapud na. Kung duol mo balay, nakaila mo niya, mutabang yun ka. Di ba sa unang panahon, kung silingan mo, Mare, parimidyo asa ko di hagasin. Tagay sa kuan suka, ewa mi suka. Di ba ang silingan mo hatag? Di ba kung silingan ka, makapangayo ra ka? Maupod na ang konsepto ni ining silingan.
dili kinahanglang duol mo balay, pero anybody nga imong mahibaw-an nga nanginahanglan sa iyang sa imong panabang sa bisan unsang klaseng tabang nga iyang gikinahanglan, mao ang imong silingan ug maoy imong isig katao. Be, kinsa man kanila sa inyong panimalay ang nanginahanglan sa inyong panabang. Padak-a na to. Kinsa man sa inyo mga miyembro sa inyong pamilya outside of your family, sa inyong mga kaparientihan ang nanginahanglan sa imong panabang. Siya ang imong silingan, siya ang imong isigkatawo. Kinsa man sa imong mga higala, kinsa man sa imong mga kaila, kinsa man ang miduol nimo nga mas nanginahanglan sa imong panabang, kaluoy, pasaylo, gugma, material, financial, emosyonal, tanan nga mga panginahanglang miduol nimo, siya ang imong isig katao. Pero grabe ang gisulat ni Kristo diri ha, towards the end. Kinsa man ang iyang isig katao, ayara ba yung tubak? Katong maluoy niya. Meaning, dili lang di ay ang mga tao outside nato ang miduol nato. Ang definition sa silingan, dili lang kay katong nanginahanglan sa atong panabang. Kundili, ang silingan mao nga kung ikaw manggiluyon, kung ikaw mualimahon, kung ikaw matinabangon, ikaw ang ilang silingan. Ang ganihan, eh, ingon man ta, ang nanginahanglan mo ay atong silingan. Karon, kung mutabang ka, kung naakay compassion, kung naakay kaluoy, kung mupasaylo ka, kung mahigugma ka, kung mutabang ka, ikaw ang iyang isig katao. Ikaw ang imong ang iyang silingan. Mao kini ang hagit ni Kristo. Dili paigo ang paghigugma sa Dios sa tibuok natong kinabuhi. Ang atong pagsimba dinhi dili kini paigo kay kinahanglang pag-uli nato makailata kun kinsa ang atong silingan o isig katao. Ug pag-uli nato kinahanglang isulob nato ang atong pagkasilingan ug pagkaisig katawo ngadto sa mga tawong nanginahanglan sa atong panabang. Hagit nga kita mamahimong samarianhon nga andam mualima, muatiman, mupasaylo, mahigugma, ilabi na o apil na niini ang atong mga kaaway. Kinsa may inyo mga kontra ron? Og naamoy kontra. Ayaw gawaya. Aron ikaw silingan niya. Og katong mga nakadungog na naagi kontra, ayaw na mo pangaway. Aron ka mo, mupod mo'y silingan niya. Kay mao kini ang kriteriya o kriteryon basihanan sa pagsulod sa gingharian sa langit. Gugma sa Diyos, gugma sa isig katao, ilabi na sa mga nanginahanglan o ikaw nga andam mutaba sa mga nanginahanglan.